Good morning, my baby Natasha. Ano sa imong name? Ano sa imong name? Ito baga dayon. Ano sa imong name, be? Be, ano sa imong name? Ha? Ayaw ka ula, ano sa imong name? Di magtubag. Di magtubag ni! Unsay name ni mo ba? Ha? Agkata. Ag-smile raman. Unsay name ni mo ba? Unsay name ni mo, be? Be, unsay name ni mo? Ha? Unsay name ni mo ba? Hindi magtubag. Uy, tubag sa be. Tubag sa lagi ba? Unsay imong name? Unsay name ni mo? Wala day kay name day, di man ka motingog. Day wala siya name, wala lain na kay way name. Wala kay pangalan, be? Ha? Wala kay pangalan? Di man ka motingog. Daw wala siya kabalo sa iyang pangalan. Oh, kabalo sa iyang pangalan di ay? Natasha. O ka kabalo sa iyang pangalan? Mas iyang pangalan? Ha? Ano sa iyang pangalan ba? Na di yun siya tingog, uy, na lain na kayo, uy, dili magtingog, uy, na amang ka, be? Di man kagtingog. Ano sa imong pangalan ba? Be, ikaw, be, tingog na dayon, sige na, tingog na. Ano sa'y pangalan ani niya? Ano sa may pangalan ani niya, akong bibi? Ha? Ano sa'y pangalan ni mo? Ha? Ano sa'y pangalan ni mo? Ayaw, gihonghong, kusga. Ano sa'y pangalan ni mo ba, kusga? Ano sa man? Na, laina, oy, dili magtingog. Sige ra magkatawa. Sige ra magnig-smile. Imong name is Lyra Eileen Natasha Pearl. Or, in short, Natasha. Muna imong nickname, be, Natasha. Natasha. Kini, be, ano sa'yung name ni Doggy, be? Be, ano sa'yung name anak ni Doggy, be? Ero. Ero. Yang name, gyud. Name niya, be. Oh, sungit sa sungit. Uy, nagkauna siya. I love you. Mwah. Na, full ng tummy ni mo. Busog na ka? Love you. Pinya. Ulo. Apple. Very good, Natasha. Sige, balik ka, Natasha. Kuya, may sigarilyo tayo,
Gan kay Ross, oh. Gan kay ka. Sige. Ilang mo bayad? May kita mo yung bayad. Dalagwan ba? Go. Mekani ka na to, ngay ang katulong yung mga picture at tumito. Ako nagtutuwat sa dito. Ako doon nagdandaran, wala ko na nag-class, wala ko na wala na ako nagbalang Babies may oh. Dali na. Wait na ta. Alin na. Ta. Ngunit kahit may tensyon ang nangyayari sa loob ng tahanan ng mga fans, nagkaroon ng mga insidente sa naging reaksyon ng kanilang mga dahil patuloy pa rin ang pagpapakita nito ng espesyal na atensyon kay Karina. Ha? Sa balay. Gaay na oy, nag-school oy. Shh, behave mo, behave. Behave mo, behave. Hi, so. Kau man day na diha. Na nagkuan, nagbugas kahoy. Sige, go. Hinay lang, hinay. Dili ka suklay ka?
Dula-dula sa daw sila. Tuya-tuya. Uy! Tingnan. Sige, careful. Dili magkumbitay. Dili magkumbitay. Tuya-tuya ra. Sige. Sit down dayon, sit down. Kay ako sani. Sige, feel, enjoy yourself. Inay. Hi, boy. Enjoy mag-swing, swing. Oh. Oh. Yan ni eskwelahan. Malibod Child Development Center. Malibod Hingoog City. Nasi live playground here para ma-enjoy ang mga bata after classes like this one.